Kung usa ka tawo determinado, buhaton gyud niya ang tanan na bisan ug aduna say apan siyang panglawas. Sama na lang nining usa ka magtutudlo nga nawad-an siyang pangdungog apan determinado gihapon kaayong mutudlo. Sa Iran tama kapuso ang iyang istorya sa pagpaningkamot. Pinaagi ni ining report. Sayo pa lang sa buntag, mangandam na si Sir John Erickson Mabunga sa Naga Sped Center. Sa 21 ka mga magtutudlo sa maong tunghaan, ang 31 anyos maoy nag-inusarang deaf teacher. Matud niya nga normal ang iyang pandungog kaniadto. Apan dihang nag-edad siya og 9 anyos, nag-anam-anam na og kawala ang iyang pandungog. 9 years old, you have a fever. Later, you take a medicine and then na-lost na ang imong hearing. Bisan pa man niini, may enroll gihapon siya sa usa ka universidad nga midawat og deaf enrollees. Nakahuman siya sa kursong education, major in special education, ug karon usa na ka lisensyadong maestro. Kasamtangan siyang nagtudlo sa subject nga araling panlipunan, ESP ug Filipino sa SPED Center. Gawas ni ini, may background usab si Sir John sa computer technology. I took up left and passed, but after that, I tried searching for work, but failed to find any. So I enrolled in city and took up computer course. Inspirasyon ni Sir John ang iyang mga naagian ug ang iyang mga estudyante. Ug bisan pa sa iyang kondisyon, nadasig ug nakadaygayod ang iyang mga kaubang teachers. Wala tinod sa inadungog pero deep inside kahibaw mi nga kun unsa sa kadeterminado nga sa iyang pagtudlo, pag-usab sa mga kabataan nga sama pod niya. Uban ni Lian Singkulan ug Marlon Melgazo, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.